Hey, maayong hapon kaninyong tanan. Praise the Lord. So, bago kita magpadayon or mag-adto sa mga pulong sa Ginoo, tuguti ako ninyong magpaabot sa ko ang pasalamat kaninyong nagasubaybay niining programa Igsoon Ayaw Kaluya sa hamubo nga mga sermon nga ako ang paambit diri sa kahanginan. Okay? O ako po nagapasalamat kaninyo sa inyohang mga pag-ampo na kini nga programa mo lahutay kini sa paabot sa mga mensahe nga nagagikan sa Biblia. Praise the Lord. So niini nga kahaponon mobalik na usab kita didto sa tuang series Victorious Not a Victim. Last week nahuman kita last week Thursday sa Victorious Not a Victim part 9. Hallelujah. Nya kagahapon bago lang nahuman nato nga sermon what the Bible teaches us on money and giving. Kinahanglan mahimo kitang matinud-anon sa tong paghatag aron kita dili matunglo kun dili mapanalanginan sa tuang buhi nga Dios. Amen. So nini nga kahaponon tuguti ako igsuon nga atoan na mubalik na usab kita ngadto sa series nato nga Victorious Not a Victim part 10. Unya ang subtitle niini Satan and his demons have no power over God's children. Si Satanas ug ang iyang mga demonyo walay gahom batok kanato nga mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Ang nasundan ani igsoon katong Victorious Not a Victim part 9 your power and authority as a believer of the Lord Jesus Christ katong the armor of God the belt of truth, the breastplate of righteousness, the shoes of readiness, the sword of the Spirit, the helmet of salvation. Hallelujah. Mo to siya ang ato ang mga hinagiban batok sa ato ang kaaway. So karon, yung padiri, Satan and his demons have no power over God's children. Hallelujah. Let's open our Bible in Acts chapter 19 verse 13 to 16. So gingon diha, some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon possessed. They would say, "In the name of Jesus whom Paul preaches, I command you to come out." 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. One day the evil spirit answered them, "Jesus I know, and Paul I know. But who are you?" Ningon ang mga anak sa Sceva. "Who are you?" Then the man who had the evil spirit jumped on them and overpowered them all. He gave them such a beating that they ran out of the house naked and bleeding. So nay mga uban nga mga Hudyo nga nagabadlong sila mga evil spirit, but gingnan sila igsuon sa mga evil spirit. Kabalo ko kaila ko ni Jesus, kaila pud ko ni Paul, pero kinsa man mo ningon tong evil spirit gingnan nito mga anak sa Sceva, kinsa man mo gihimo sa evil spirit gipang siguro gipangkulata siguro sila ang mga anak sa Sceva unya kay nang nanagan man sila nga naked hubo. Hallelujah. Mo lagi na nga kung kita anak sa Ginoo aduna kitay gahom batok sa tong kaaway nga si Satan. Yung padre, Satan and his demons have no power over God's children. Mag-ampo kita. Langit no namong Aman, daghang salamat sa imong mga pulong Ginoo nga nagaingon nga kami
ana ay katungod adunay gahom, Lord God, sa pagbadlong og mga daotang espiritu Ginoo no sa matag usa ka katawhan nga aduna niini. Sa Ginoong Dios niini nga kahaponon tudlo matag usa ka namo Ginoo nga amo apang mahibal-an kung kinsa kami diha kanimo Ginoo. Sa Ginoong Dios amo kang gina-welcome sa among taliwala karon uban ni kami niini nga kahaponon ingon man Ginoo sa mga imong mga kaanakan nga tan-aw niini nga video. Akong pag-ampo Ginoo nga bisita sila ay imong Ginoong milagro maanaa kanilang tanan. Dahang kay salamat kini among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, so adto ta sa point number 1. Kay a believer must know who he is in Christ. So kinahanglan nga kita nga magtutuo kabalo kita kung kinsa kita diha kang Kristo. Ikaw igsoon kinsa man ka diha kang Kristo. Kay kung wala kita nakabalo kung kinsa kita diha kang Kristo, basig mapariha ta atong mga anak sa skiba nga gipangkulata sa mga evil spirit. Hallelujah. So mga igsoon kinahanglan atong masabtan, atong mahibal-an kung kinsa kita diha kang Kristo. Okay, number 1 under this point, you are the child of God. Igsuon ikaw anak sa Dios. Pinaagi kay Jesus, no? Kita nahimong mga anak sa Ginoo. Kay Galatians chapter 3 verse 26. For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. So klaro kay diri igsuon nga nahimo kita mga anak sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo diha kang Jesus. Katong time nga nituo kita kaniya, nidawat kita kaniya as our Lord and Savior, then gitagaan kita katungod nga mahimo niyang anak. Amen. So, number 1, your faith in the Lord Jesus made you a child of God. Tungod kay nagtuo man kita sa anak sa Dios nga si Jesus, gihatagan mo nay naghimo kanato nga mahimong anak sa Dios. Okay, so always remember that you are the child of God. Hinumduman nato kanunay nga kita anak sa Ginoo. So mo na ato ang sabton or ato ang ilhon igsuon na kita anak sa Dios pinaagi kay Jesus. And don't belittle yourself, for the truth will set you free. Nga kinahanglan dili nato no tan-awon atong kaugalingon nga gamay kay ta. Kay ayaw kanang isipa imong kaugalingon nga gamay. Because yung padri, the truth is that we are the child of God. And that truth will set you free from being little thinking. Hallelujah. And don't be a slave in the way you think. So kinahanglan nga dili ta magpaulipon no sa atuang kanaganing maset free ta nga kanaganing ang atong nahuna kanang sulugoon man ko kanang kubre man gud ko no yung padring don't be a slave in the way you think. So kinahanglan nga dili ang kanigani atong panghunahuna nga ulipon, kinahanglan mag-level up na ta. No, dili na ta ulipon, no? Ulipon niya kalibutan, ulipon sa sala or whatsoever. Kung dili kita mga anak na sa Dios, pinaagi sa tong pagtuo diha kang Jesus. Amen. Okay, so number 2, you are no longer a slave, but a son and heir through God. Yung padring dili na ta mga ulipon, kundili mga anak o mga tagapagmana sa Ginoo pinaagi kay Jesus. Amen. Hallelujah.
liman ka na igsuon, anak unya tagapagmana pagyud. Praise the Lord. Let's open our Bible in Galatians chapter 4 verse 7. Ngayon pa diha, therefore you are no longer a slave but a son, and if a son, then an heir through God. So, in padre, therefore you are no longer a slave. So, dili na ta, wa na ta nagpabilin no sa pagkaulipon. Okay, so nahimo na kita mga anak sa Ginoo. Yung padre, and if a son, then an heir through God. Tagapagmana, pinaagi diha kay Jesus. Tagapagmana na kita. Okay, so Satan is aware that you are a child of God. Kabalo siya nga anak na ka sa Ginoo. That's why day and night trying to pull you down from following God. Kay nakabalo man si Satan nga anak na kaniya, anak na ka sa Ginoo, anak na ka sa Ginoo, kabalo siya si Satan. That's why si Satan buhaton pod kutob siyang mahimo nga iya kang i-pull down no sa imuhang faith in God, no, faith in following the ways of God, no. Iya man kutob siyang mahimo iyang buhaton para ikaw mahilayo dias kabubuton sa Ginoo. But he will never be able to destroy your life in Christ. Mao na nga magpabilin yun ta diha kay Jesus, di ba gingon dito sa John, no, nga if you remain, John chapter 15, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish. Hallelujah. Og dili ka mamunga og daghan unless you remain in the vine. Nga kinahanglan igsuon magpabilin kita diha kang Kristo aron ato ang kinabuhi mabungahon o ato ang kinabuhi mulambo, no? Hallelujah. So, iyon pa diri, wala gyoy katungod no si Satan nga mo destroy sa atong kinabuhi no nga naangkon diha kay Jesus. Busa igsuon padayon kita sa tuang relasyon diha sa Ginoo as a believer of the Lord Jesus Christ. Kay kaning atong pagkaila diha sa Ginoo nga kita iyang mga anak, kita iyang tagapagmana, kung imuhan na nailhan or imuhan nang nasabtan igsuon. So, pwede nato na siyang magamit no against the enemy. Kaya ang rawa, wala siya mahimo kanato kundili mo istorya lang og bakak. Hallelujah. So, yung pada Satan and his demons has no power over God's children. So, wala yun siya gahom no bato kanato nga mga nagasalig sa tuang buhi nga Dios. Magampo kita. Langit nga mahandagan salamat Lord God niini nga kahaponon nahuman na usab ang amoang panaghisgot-hisgot diri sa kanginan sulod sa pipila ka minuto Ginoo nga panaghisgot sa imong mga pulong. Daghang salamat o Dios nga among nasabtan karon nga kani imong anak, dili lang anak kun dili tagapagmana nimo Ginoo. Sa Ginoo nini nga kahaponon amo kang gina-welcome sa kanunay diri sa moang matag usa ka panimalay. Salamat kayo among ibalik di kanimo tanang dungog tanang himaya og pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. So mga igsoon ko diha kang Kristo na hurot na usab ang ato ang oras nini nga kahaponon. So sa gihapon kining inyong ubos nga alagad Pastor Will Milian, kanunay magaingon kaniyo igsoon ayog kaluya kay ang Ginoo magauban kaninyo buntag o gabi o gayihang panalangin maanakan natong tanan. God bless and shalom to everyone. Hallelujah.